Pagampo alang sa mga nagasubo. Amahan, akong gihangyo ang imong kahayag kanamong tanan. Hilabi na sa mga igsuon ug isig kaingon nga nagasubo ug ang uban nagahuna-huna og di maayo sa ilang kinabuhi. Nagahuna-huna sa pagkutlo niini tungod sa ilang giagiang kasubo ug kalisod. Ginoo, ipalayo sila sa tanang daotan. Limpyuhi ang ilang hunahuna nga dili unta magbuhat og kadaot sa ilang kaugalingon, sa ilang isig kaingon. Haw-asa sila Ginoo sa ilang gikabutangan karon. Tabangi sila. Guniti sila Ginoo nga magpalayo sila sa mga higayon sa pagkutlo sa ilang kinabuhi, sa pagpasakit sa ilang lawas. Mahal, ikaw ang gamhanan sa tanan. Giampo ko ang kaluwasan sa matag usa kanamo. Gikan sa kalisod, gikan sa kasubo, taliwala sa mga hagit sa kinabuhi. Tabangi kami nga magpabilin kaming baskog ug lig-on, di lamang sa among lawas kundi among espirituhanon, ang among pagtuo ana kanimo og pagsalig nga mugunit kami kanimo. Hayagi ang salabutan sa uban nga naghuna-huna sa pag-undang na sa tanan. Gaksa sila Ginoo ug ipalayo sila sa temptasyon gikan sa mga yawag sa mga dawtan. Nasayod kami Ginoo nga ikaw ang nagmadaugon ug ikaw ang kahayag namong tanan. Tabangi kami nga makahawas niini. Tabangi Ginoo nga sa umaabot pang panahon kung mahitabo nga maghuna-una gihapon og kadaot sa isig kaingon ug sa kaugalingon, babagi kini. Ikunsad ang imong Espiritu Santo nga mapanalipod ug maglikay kanamong tanan sa kadaot. Hilabi na sa kalibutan nga way kaluwasan. Amen.